Mga puso, tagsara kayo kanato nga retalento sa pagdrawing o art. Apan na usa ka estudyante nga makapatandog yun ang iyang gibuhat kay gihatagan niya iyang mga classmates og portrait isip graduation gift. Busa mga kapuso, atong ilaylahon kining usa ka talented kaayo nga student. Pinaagi ni ining report. Siya si John Paul Valencia, usa ka artist ug bag-uhay lang nakagraduate sa senior high school. Apan matud niya nga ang labing memorable niya nga nahimo sa wala pa siya motapos sa senior high mo ang paghatag niya og portrait sa iyang mga classmates. Matud ni John Paul nga tagsa-tagsa gayud niya kining gidrawing ug gihaguan. Amo siyang gipangutana kung nganong iya kining gihimo. Most of my classmates kay magbuwag naman mi og mga schools and ganahan man sad kay ko ato nga set of students ko na nakabanding pud mi ba. Matod ni John Paul nga bata pa lang siya, nakatun na siya paghimo og mga drawings ug mga paintings. Matod niya, usa ka drawing portrait mo kantidad og 600 pesos matag usa. Apan aron mapalipay lang ang iyang mga classmates. Gihuman gayud niya ang 35 ka mga portraits ug lakip na usab ang pagdrawing sa ilang class advisor. Nakahuna-huna ako kay murag siya ganang once in a lifetime na mabuhat ba. And since samtang sayo pa kay murag nindot na buhaton ba. Tungod sa iyang gihimo, mapasalamaton usab ang iyang mga classmates. Dugang ni John Paul nga priceless ang tanan kay ang mga memory sulod sa iyang classroom daw di na niya makalimtan sa tibuok niyang kinabuhi. Uban ni Lian Sinpulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.